So more to siya super farm ug padayon sa mi ha kay isa dili na ni single na ni tag-iya. Kanapod na po na tag-iya. Super Migubay is in the house and again, and for today's vlog is all about manguha mi og pinya. Manguha mi og pinya. Amay kagamay nang gikuha niya. Oh my goodness. Onya. Mari ko dere basin dili na pod ko magkasamad-samad no kay kanito samad binulan isa pa maayo. Nya. Pinyahan. Ne? Tira. Oo. Nag pineapple hunt. Pineapple hunting me. Kauban ka na si Junel og si Isain pineapple hunting kay ngita mi ba nya. Ano naman tatagyan nga pakuan ng dito katong ng balaya diha oh. Hala. Ilaw tayo na. Uy, balon niya kanan. So, sama kanan na itong subaya. Asa? Simbahan ta? Simbahan ta mga on. So, muna sila akong kuyo. Galakaw-lakaw kayo na sila. Sa hinog, gagmay lagi. Ang gagmay. Asa na uban niya pinyahan di ay? Si Jonel nagangisi. Si Jonel, si Isan. Muna akong grupo. Diha mo? Ya wala lagi si Jonel ato. Wala mas Jonel lagi ato. Sa laag. Minahal. So super farm nabulahog na si Jonel. Si Jonel nabulahog na. Na utro pong usa. Pang is real man di ay. Pang is real. Tuto. Tu. Hinainil. Bita na gusto isan. So naisa pa diha nga tuan. Kanila sapa na pa dyan ni sulod nga daghan kay mga makaon ba. Nga lamang sapa mga kuan masudan nya ako ani ulahi jud ko ani kay saon taman nga ug mahulog ta ani toto na pud ang hanap dito na kay dako. Yes. Ma'am, ako na pud ang mo naog diha kay sila to na ubos. Tulayan lang na ako dito ma-slide ani ron. Bu inji giniron siya. Inji on hawit ta diri daghang kagingking daghang makasamad. Maigad na siya igid. No. Okay. Ay hawid na di ay. So whoops. Wala lagi siya. Diri to sila na slide oh. Diha sila na slide. Oops. Okay, wala tayo. Oh my god. Nay nang hawid ako sa short. Something like ay kadalak. Like oh no. Super fun mo ni siya alagian. Nadaghang pinya. Okay. Fam, dito to gani hasla ng slide kani oh nay nabana diha patro. Dito ani wala ko ra ka vlog kay medyo ano siya kanang daghan siyang dahan sa pinya. Then ang uban akong kauban tanan naman yan dito. No, nabot may tubig. Matupog na yan naglakaw. Ow. Pagod ba?
Super pa pa rin tadi ako nag-agya ng kahoya o din dito. Dayon ninaog, ya lisod kayo. Dayon natuyo kung makauban na nana po diha. Nanghimasa siya sa ubos, dayon sa babaw. Sa babaw na kang karabaw. Ana na ka very good kay dire. Di ba? Pila nakabuk pinya yung nakuha. Super farm na napod mi. Mo oli na mi bart na pa may hapiton ato kay dugangan naman yung mga pagkaon. Nara pa daghang kahoy simbahan kung malatag-an. Sinunat. Nara pa kahoy. Luto ko na guys. Tinaw kayo. So more to siya super farm ug padayon sa mi ha kay isa dili na ni single na nanay tag-iya. Kana po na po tag-iya. Super farm naabot tag yung midire nya. Isan gapalot sa kuan pinya. Manamong nawong kuan na nya. Parang mga onmi, kuan na so puhon ra ko na namo wala na vlog ro. Yung malami ni kaon ni. So more to siya super farm pag panguha namo og abot. More to siya. Shout out ni Tawin. Shout out isa ni Tawin og kana si Jonel, shout out ni Ana Rose. So more to siya super farm. Thank you.